paminaw mo. Ayaw gyud kumpiyansa, bisan kinsa pa na sila. Ilabi na kung bagong kakilala. Muabot sila nga murag butan, murag tinudan ay. Pero sa ilalim man na, basin laing di ay tuyo nga gitaguan ay. Magdalag istorya nga, murag hayag ug klaro. Negosyo daw dakog kita, murag dalira kaayo. Pero bantay lang, ayaw gud padala sa saad. Kay usahay ang pahiyom na di ay kalabotan sa limbong ug saad. Ayaw kumpiyansa, higala, bantay sa palibot. Dilitanan mo tabang, uban na ay libot. Sa pirma o papel, ayaw gyud pagdali, kay basin sa ulahi. Ikaw ray maghilak sa kasakit nga dali. Mag-amping ta kanunay mga Pilipino, sa kasayop dako na kaayog epekto. Magpamputa sa Ginoo, siya'y atong sandigan. Sa tanang lakang sa kinabuhi, siya'y magkiya ug magpanalipot kanunay. Kung papirmahon ka og SPA, huna-huna og tarong basahaan tanan na yogid pagpadala sa hangyo. Kay basin imong ngalan, gamiton lang di ay sa kumpanya nga ikaw pa'y mahimong responsable sa sala nila'y ginahimo sa likod. Dili lalim mahimong damay sa sayop sa uban, ikaw pa'y manubag bisan wala kay kalabutan. Busayaw gyud kalimot, magamping pirmi kay ang kalibutan karon puno na sa limbong ug dali. Dili sa tanan daotan, pero dili sa tanan maayo. Busa gamita ang utok, ug paminaw sa kasing-kasing nga tinuod. Kung naay duda, ayaw padayon. Mas maayo ng sigurado kaysa magmahay sa panahon. Ayaw kumpiyansa, higala, bantay sa palibot. Dilitanan mo tabang, uban na ilibot. Sa pirma o papel, ayaw gyud pagdali, kay basin sa ulahi. Ikaw ray maghilak sa kasakit nga dali. Amping ta kanunay mga Pilipino, usa ka sayop dako na kaayog epekto. Maamputa sa Ginoo, siya atong sandigan. Sa tanang lakang sa kinabuhi, siya'y magdiya ug magbanadala.